everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. RJ, uwan ako tungahi sa akong monthly period. Ha? Unsay? Mabdos ko, RJ. Tinuod ka ba, Maris? O, RJ, almost 1 month na nga uwa ko tungahi sa akong binuan. Nag-pregnancy test ko. Positive ko, RJ. Mo ba? Kung mo, kinahanglan nga dublihon ko ang akong pagpaningkamot. O, RJ, Pero, oh, nga naman ka. kung sa kami niyon, pwede nga, ato ng unang iangan-angan. Nakasabot ko. May problema na ako. Ang importante, nga dili ka mo ikya sa imong kaakuhan rin ako. Dili ka na mahitabo, Maris. Kana tungod kay mahal ko ikaw. Salamat, RJ. Tinuod ka ba, Bay RJ? O lagi, by Rodi. Hapit ako mahimong amahan. Pagkanindot ang balita, oy. Pero, posas ka na. Unsa? Oh, posas ka na. Tungod kay, mamahimo lang kang amahan. Unsa unta man? Naa naman na. Wa ka na'y huna-huna nga manghita paglain? Dili lang tingali, by Rodi. Pagkaanugon. Pastilan. Kining, wa pa ta mahigot. Magpahigot ta. Pero kung mahigta na, pagkanindot iling kawas. Bahala na, by Rodi. Niyang yun naman gani si Maris na ako. Magminyo mi, pero mibaws ko gangyo niya. Nga dili una sa pagkakaroon. Kay, unsa may ako ikagasto. Mausad noon. Ang angon og magmunggos-munggos ta si mong kasal. Lain pag kayo, mayo mag-alsa tagbay. Kay magmunggos lang. Kasal ko na. Maulagi. Pero, epektibo si kay ka, no? Burot ng Desmaris. Wa pa yung kumpiyansa kay ugbok man dahil mo imong mohon. Alon dili na mailog og lain si Maris. By Rodi. Confirm na gina, day Maris? O, Rudy, murag, maunag yun. Ako niya ninong ha? O ba, may problema. Mayo nang doon na mo tawag na ako og ninong. Ayaw ka bala ka, bay. Kung mataw na nga mong anak, usa ka sa ninong. Okay kayo. Kaming duha si Kuya Helbert ang ninong ha? Unsa? Kaming duha si Kuya Helbert. Ha, uyon mo day Maris? Ayaw lang tingali, by Rodi. Uy, dili ka mo uyon ba RJ? Ayaw lang. Hindi na maghisgot niya. By RJ? Di ko gustong maghisgot siyang pangahan. Siya ang unang nalimot na ako. O ganong hinumduman ko man ang taong nalimot na ako. Bye! Hello, Ara. Pick up ang kwarta nga akong gipada aron kabayaran na ang hospital bill ni Tisoy. Oh, sir. Salamat kaayo. Ayaw pagpasalamat. Okay, bye. Tantango na kanong bindahe ni Tisoy sa naong. O kuman ani, maybe tomorrow or next day, makagawas na siya.
Mga 1 month gid siya sa ospital. Dako ang talo sa bayranan. Oh, oy, kulot. Maayo kay nakita tika. Sir. Ngano? Pahibaon tika nga next day, makagawas na si Tisoy Mandirigma sa ospital. Uy, mao ba sir? Labing maayo nga makagawas na siya. Huwag ka kuyawi nga makagawas na si Tisoy. Nganong kuyawan man ko, sir? Kaya ka nagmanimaw si Tisoy. Mamiligro ka. Sir Carpio, Angay kang magbantay. Ayaw pagkumpiyansa. wa pang taong ko ilabot sila itabo niya, sir. Honest pa, oh. Honest pa. Nagpasidaan lang ko nimo. Ayaw pagkumpiyansa. Sige, diya ka na, kulot. Animal ni Sir Carpio. Wa, gyud ay mawa sa iyang huna-huna. Nga usa ko sa suspek sa naitabo ni Tisoy Mandirigma. Animal. Makagawas na siya. Buisit. Si Ara. Siya giragdag tigaw ang itabuan. Kung wa pa niya dadag ospital si Tisoy, patay na unta. Pero asa naman ka, Tisoy. Maugrag yapon sa laot. Sa sunod, iurot ko nagtisok ang tanang bala sa kong armas sa imong lawas. Ug siguroon ko na mawasag ang imong utok. Buanga ka! Ingon sa nang luspad si kulot sa pagkahibaw nga makagawas na si Tisoy. Timaan nga guilty siya. Herbert, Ara, unsa na? mabayran ko daw niya ang ospital. O, nagkita na miyog ang doktor. Tangtango na ang bindahe sa imong naong ugma. Salamat indaw. Herbert niya na ang doktora. O, Ara. Sir, ningi gayon na ato ng kuhaan o bindahe ang imong naong. Oo, doktor. Okay. Pero, Dok, unsa kay resulta taon sa kong dagway, no? Hindi ka manugtang-tang, ani. Maunsa ka ning dagway ko. Mura nakakok si John Lloyd. Unsa? Bitaw dak nagtiaw lang ko. Taas ka kinabuhi, sir. Nga bisan pa sa mga igo nga imong naangkon, sa dihang gipusil ka, pero nakasurvive ka. Doon na patingali gisangon ka na ako ang kinuudak. Ngawa pa na ako matuman. Doon na patingali ko yung mission. Nganong gibuhi pa ko. Tingali. Sugdan na pa nimo ang pagkuha sa bindahe sa akong naong karundak. Yes, sir. Sugdan na nato. Di lang unta ako ang kadaot ngayang nahiguman sa iyong naong. Pero, sa gyapon nagpasalamat ko nga luwas na siya. Ug dakong buhi si Herbert. Okay, niya na. Hapit na, sir, ha? Hapit na mahuman ako og tangtang ang bindahe sa imong naong. Okay, Dak. Okay, Dak. A few minutes from now, mahuman na ni. Okay, sir. Nahuman na. Salamat, Dak. Ara? Ara? Ngano? Asa imong sa amin? Dali. Gusto ko mo tanaw sa kong naong. Okay, kadit lang. Niang sa amin. Ara, unsa sa tanaw nimo? Mura na ba kong si John Lloyd? O dili ba si Piolo Pascual? Ha, Ara?
Ginoo ko. Ara nga nung wa ka makatingog. Ikaw ka lang nitutok na ako. Ngano? Na ang samin. Dawata. Ambi. Saan kaya akong dagway? Oh. Dak, Yes, sir. ako ni dagway. Ako ni Dak. Yes. Kinuo ko. Mauna niya nga akong dagway. Hapit na makita ang bukog sa akong tuwa ka aming. Napuno sa tinayan. Ara. Uwa ka ba malisan nining akong dagway? Tisoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.